Sa mga LGBTQ, sakto ba ning gibuhat sa usa ka bading nga iyahang gipatindog for almost 2 hours ang usa ka waiter tungod kay gigreet siya sir. Trending ang bading, nasuko kay gigreet siya sir sa usa ka waiter sa restaurant. Ang nahitabo kaning usa ka customer na bayot nasuko. Iyahang gipatindog ang waiter sa iyang atubangan for almost 2 hours. Tungod sa wala tuyua sa waiter na nag-rate siya og sir. Ang istorya sa post ni John Calderon, pag naog daw nila sa usa ka elevator kauban ang iyang mama, nakita niya ang usa ka waiter na gipatindog na halos 2 ka oras sa atubangan sa usa ka member ng LGBTQ. So concerned siya maong iyang giduol unya iyang gipangutanag unsay hinungdan. Ang tubag aning bading nganong dili nimo pangutan-on ang gatindog. So ihang gipangutana ang waiter nga gipatindog aning bading. Ang tubag sa waiter wala daw niya tuyua nga natawag niya sir kaning customer na bading. Kani yang itsura nga gitawag og sir mao ni. Nasuko siya gitawag og sir sa waiter. Gipatindog niya almost 2 ka oras. So dili nimo mapugos sa ubang tao ang sistema nga sir ang itawag nimo bisan pag nagpakababae ka kay ang imong hitsura laki ka. Dili obligado sa mga tao nga tawagon kag ma'am. Daghan kog kaila mga amiga, mga amigo, mga LGBTQ pero dili pareho nimo batasan sa tinuod lang. Lami ka sagpaon og 2 ka oras nimong gipatindog. Kay na timingan nga walay manager, walay supervisor. So may gani na concerned citizen kung wala duula. So magpadayon siguro tindog ning usa ka waiter. Hilas kaayo ka. Dili ikaw nagpasweldo baga kayo kag naong. Simpleng tao nga nanginabuhi unya imong ingonanaon. Naghilak en taon ning waiter pati ang iyang mga kauban sa trabaho. Kay na timingan nga wala diha ang manager, supervisor sa restaurant. So mauni kung wala makita sa usa ka concerned citizen, kung wala duula, siguro magpadayon ra pud gihapon ng waiter sa pagtindog sa iyang atubangan. So grabe no? Hambog kayo ka, kusog kayo ka mo mo underestimate sa taong nang inabuhi. Sa simpleng sayop lang sa pagtawag og sir unya inganaon nimo, hilas kay ka.